Don Joseph, kung may klase ron, tabangin niyo ko sa ato uma, ha? O pa, pa, Saman. unsa day hinungdan nga nung namatay mo sa mama? Iho ba, Joseph? Ayaw na pagutan. Kung ayaw na pakisigot sa imong inahan, kidugay na siya. Nganong kapis papa sa? Nga di man sa mutog anak ko kung nganong namatay sa mama? Hoy, Joseph! Ikaw naman naging usang naghinlo na sa inyong uma. Asa man dispapa nimo? Doon na may gibuhat nang. Gusto. Mangutanan ko sa mong silingan bay ni mama. Nang! Nang, kadiyot lang! Kung nganong namatay sa mama? Kuandong. Bughat tingag. Ha? Unsay bughat tingag, nang? Ay, bata pa mangkod ka. Dili ka makasabutan na. Bagotong nanganak si mama nimo niya. Magsige silag away sa papa nimo. Hangtod nga nabughat tingag si mama nimo. Og namatay. Ha? Og mauto. Naabtan og pila ka buwan. Namatay po ang inyong kamanghuran. Si papa ni hinungdan nganong namatay sa mama? Oh, ako ang hinungdan kadong sayog namatay ang iyong inahan, Joseph. Duha ka palang katuig niya itong higayunan. Pa, Pero gibasunan ako ang akong gibuhat sa paginahan mo. Kung dili palang tingali mi pagsigig away kani ato. Buhi pa unta ang imong inahan karon. pa, Nagtuo ka kung sayo ng akong kahimtang karon. Nga naginusara kong nagpadako ninyo. Dili lalim nga wa ko'y katimbang sa paginabuhi no. Unong mo nga ako mga anak. Naon ta kay magwa nga magatabang unta nako. Pero saon man sayo mang naminyo. Mao nga antos na ko inatong kahimtang. Mao magtinabangay lang ta aron mabuhi ta. sige lang pa. Kung budak ko na gani ko, mandarbaho ko, aron makatabang ko nimo. Mayo unta dong. Sige. Panigkamot ang yun nga mahuman ka sa pag-eskwela. O pa. Ha? Eskwela ka o high school? O pa. Pasiluag yun ko dong di na ko mahatag ang imong gusto. Pa, Di gina ko makaya dong. Kay napay upat mo ka manghod nga akong ipa-eskwela. Wabi ako'y tarong pangita. Mong pasiluag yun ko dong, Joseph. Nga di ko makapa-eskwela ni mo high school. sige lang pa. Pa, marangid unta ko nimo nga. Moadto ko og digos pa. Ha? Mag-usap ka dito. Ato lang ko sa ilang kuya pa. Kay base makatrabaho ko dito. Di pa man ka makakita og trabaho ng edad di mo eh. Paingon pa man kag 13 anyos. Ako lang kung suwayan pa. Si Kamu mo lagi ni ba? Dung Joseph. Amin na ko kuya. Usa may balita. Kalit mo tunga din ha? Oh, ni alagi mi dong kay kining manghod di mo ay. Ani ko siya mo istar sa inyo. Ha? Musugot ka kuya, nga anhil ako sa inyo. Wala di ka muskwila dong. Naka-graduate naman ko elementary kuya. Nga, di pa man ko maka-eskwela high school. Mao anhi lang kuno siya sa inyo dong. Kasi na siya masundan nga trabaho nga pwede siyang edad. Sige. Anhin lang ka sa amo dong. Salamat kuya.
Wag yun ko makakitag trabaho din oy. Sa ilang kuya. Ay, itay. Dong. Ako yung imong gitawag, te. O, ikaw. Nga naman, te. Ikaw na sama to ni imong gipuyan diha. Akong maguwang, te. Nag-eskwela ka. Wa lagi, te, oy. Nangita lang kong trabaho. Unsa man trabaho ang imong gusto nga sudlan? Bisag unsa, te. Aw, unsa man ganahan kang moatog Manila? Na ako'y pasudla di magtrabaho. Boy ra hinoon. Ha? Ha? Sige, te. Musod ko. Sure ka? O, lagi, te. Na ako ihatag nimo ha. Papirmahin ni si imong papa aron ikuyo ka nako sa Manila. Di ko musugot nga. Madto kag Manila no oy. Bata pa kay ka. Sugot na lang, good, kuya. Ay, kung pananghiri na dong. Ako'y mapatay ni Papa kung magbuot-buot to. Kung gusto ka, pananghid ni Papa. Tagan ni ka priti aron makauli ka sa ato. Total, makadumdum naman ka. Sige, kuya. Si Papa lang ako pananghiran. Di gyud ko pirma na dong. Sige no pa. Sugot na, good. Pero pirmahin na lang, good niyo aron makaadto na kog Manila. Bisig unsay mitabo, di ko pirma na. Kaya di ko gusto nga maadto kag Manila, oy. Bahala nag-adto ka silang kuya nimo. Basta di ka mahimo nga maadto Manila. Ay, di gyud mo pirmas Papa da. Gusto. Akong sundugon ang pirma ni Papa sa akong card sa eskwelahan aron makalarga ko Manila. Unsa man, okay ra ni. Okay na, te. Ipirmahan na ng Papa. Pasalo ako Ginoo nga namak ako. O sige pangadam kay mula gadayon ta para Manila ha. Makalarga na gid kog Manila. Makaadto na gid ko. Pa, kuya, pasaylo ako ninyo nga nilarga ko nga wa man ang hid ninyo. Ani ka mo trabaho ha? Unya pag binuutan ko dinhi. Kapuya din yoy. Daghan kay kog trabaho din niya. Panray akong pamahaw nga gamay kayo. Ikaw ano gawa mo ha? Ay nga po ate, napagod po ako. Ikaw hindi pwede relax. Ikaw trabaho. Ikaw linis dumi dito, oh. Opo ate. Paitay ni di ko makaagwantay ng trabaho oy. Bala na, mupahaw ako din Wadto ko sa akong amigo. Hoy, kaya na ba nga kita og boy? Sudot ka. Unya bay, maayo na siya patasan bay. Ay, nga buutan sila boy. Nihawal to ilang boy. Diha, kay minyo naman. Ako pa sudot ha. Kay migo ko tagod. Tres na Bisaya. Salamat kay bay. Magpakabait ka lang dito, ha, Joseph? Opo ate. Halika. Tuturuan kita sa gagawin mo. Dali aras panahon oy. Walang may bawi nga pito na ko katuig dinis Manila. Ug napasalamat lang sa kus Ginoo nga gihatagan ko niyang amo nga buutan kayo. Pero dili mahimo nga magpabilin kung usa ka houseboy lang. Mangita ko paagi nga maka-abroad ko. Para makatabang ko ni Papa ug sa akong mga igsoon. Gusto. Ug pada kog suwat ni Papa. Ako siya kumustahon ug mga sa kong pasaylo sa akong pagsuon ang nibaw sa akong suwat. Dear Joseph, Kumusta? Manghinaot may nga naa ka sa maayong panglawas. Kay kung kami ang imong pangumustahon,
Kaluoy sa Ginoo maayo ra man ang among kahimtang. Bahin sa atong amahan, dugay ra siyang pantay ni adturang tuig 2000. Oh, dili. Pinuang ning suwata. Di ko mutuo nga patay ni sa papa. Akong suwatan ng usab nga akong igsoon. Klarohon ko ni. May kinibawas dayon sila sa akong suwata. Pero, yun na. Anong baga man ng suwata? Liyan ako eh. Kapag ka... Oh. Uy. Picture man eh. Oh. Dili. Picture ni sa paglubong. Wa gyud ko makontak sa akong amahan. Sa pagkakaroon, ni anak ko sa Dubai nagtrabaho isip housekeeper. Panahon ng unta nga mataga na akong karuhay nga kahimtang sa papa kay maayo naman ang akong trabaho. Pero uwahi na ang tanan. Kay wa naman ang akong amahan. Sa mga anak nga naminaw karon, mahala ug panggaan ninyo ang inyong mga ginikanan samtang buhi pa sila. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Kasama, certified. Mao kitang hikalang kaagi ni Joseph nga taga Kiblawan, Davao del Sur. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, dance sa radyo ni Ricky Bars.